Ito hapon, isa na milyan ng tuon, hapos na kaayo, ikaw maluoy ka, tama na, di na ako ikaduol sa ako, ikaw lang tanan, kung magaya ka pagkaisa, dili ka baliban, kini ako ang lahat, kay mahalo lagi o pag-abyan. Sa karon, huwag yun ugnalitan, o mututok, mutulog, inaangakong pananaw ng ulos padlahan. Uy! Mauna na rin guys. Putol gid atong mga panganduyan ni ron. Samok-samok man siya guys. As sila ni bihana. Sus. Wala ning trabaho. Wapo sa mga pagilis ito ko. Gilis ako. Ulaw kayo. Gilis. Pasti na ban. Kaulaw ra man ka diri. Public ni ulaw ta kanang imuhang gi kuan dito kanang imuhang bitang imuhang gina no gamit pa nimo ng kaldero sa na may muaga na naron panuhotong ka na malipay ka ako pagilis niya kulungag gigamit na mahinunin mo ng kaldero inunon. Guys, pasensya na kayo guys ha, kay wala gid guys, putol gid ang mga panganduyan ni guys. Oh, di ma. Bandong inon, ulang manta. Basta lang guys, sorry kayo. Yung trabaho guys. Kita magsiya sa tani. Tani guys, tani mo ako. Pasensya na gid kayo guys ha, kay matay. Agyud. Palungag na to kay ugto na wala nagluag lang guys. Siya nagit guys sa kuan guys sa putol himo na akong kanta guys klaro ta kay hanas to ang sarap mo sa putol saon kami ay kapuan ni ron wala mo pabordi guys sarap ang guys ibango na kay ko guys ba ayaw di ma sarap at butang to taon na lang guys no tindan saan naman ang inyong pangbuhat niyo diba? Ayaw di ma wala yung trabahoan saon na kalibango na bagay ko guys kapo saon pahirma ko ng kabuti na unsan man taon kang imo na gamit na may noni mo na kung unsa naman mo ang isa kaliro ang iyang kuan karon imuha kabo na pud tandamay trabaho ni kumani mo diha harma ko dali diha na unsan taon mo kalibango na ka
Guys, isa naman yung mga tao karon guys. Isa naman yung mga pangbuhat karon. Tao na kung talipaman ni guys. No, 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 no. Pambiro, wala, panggamit na. Nakita rin na makuha guys. Panginapay ko guys ba? Saan ko kung buhato ni guys. Stigan guys. Guys, gamit ang kapo. Gamit ang kapo ka ng pabiro. Wala niya nga tao bayanan eh.